Siya si Tatay Felipe, usa ka homeless man ug maayong tao. Wala siya pamilya, nagapangayo sa misking kinsang tao para makakaon, apan dili tanan tao nakauyon sa iya. Kini ang iyang istorya. Unsa man ka? Ha? Gusto ko tubig? Tubig mo gusto? Ha? Kung inom ka? Wa ka giluod? Ha? Nga nagkaon ka ng dapit sa kalsada? Torya gaba inom? Inom ka? Gusto na magtubig? Tubig mo gusto? Tubig no. Dami. Kagilot tigwa nga ka? Dako kaya glawas oh. Pwede ka manarbaho. Tanawa ko na yung itsura ni mo oh. Hasta ni mong yagita. Baho kayo. Mga itong tubig? Ha? Giyohaw ka? May kanal oh. Kita ka na? Kanal? Oh, dira pag inom. Ay kung kawit-hawiri. Kay hugaw kay ka. Hasta ng baho ka. Pagkuya. Kumpita ka. Hala. Ang mga ID na ko. Huwag nang itiin na ko. Kumpita ka. Imposible. Nga di rin naman to sa bag. Oo na tay, babae yung tagya sa pitaka. Oh, anak. Oo na siya. Atong dulon, itong yatag sa pitaka. Ikaw na po? Ha? Kumakadyo kong gisundan? Diba ikaw mo to driver na gatot sa kuha? Oo. Wala na bilang pitaka sa imuhang tricycle? Wala. Ito medyo na kulas di sakyan. Wala din ma'am. Nung kauban na po mo ng buang. Ha? Si buwang mo ay pag ma'am, kay di mo na siya buwang ma'am, tarong man na siya. Kasi tarong. Tanaw mo hitsura na. Tarong? Muna yung tarong sa imo ha? Nana lang na siya tungod sa yung kawad o, yung pulubi niya. Nana lang siya, ayaw pag
Isang katao, ma'am. Pagkaon, Ma'am, magkatao. Ila ko'y problema ginuna. Isa may problema day mong ginuna day, ma'am. Basta! Hawa! Nagdara mo balas ako ah! Ay, papagana, ma'am. Nabi yan siya yata kung tasin mo, ma'am. Pinasya nakita pitaka. Oh. Kita ka? Oo. Pitaka na mo. Kaya sa matay. Ha? Kay, ikaw mo nila sa... Nakakuha niya kanina. Buhay po din tao na niya. Tatay, ma'am. Isa ka, ma'am. Tanawa ba si... Nanawa daw. Wala mo na nagilaptan. Kaya pasensya na kaayo ya ha, sa kulahin mo. Sige lang, wala yung problema na. Nag-judge kung maayo sa imo ha. Masakitan ta kay istorya. Pasensya na kaayo. Yaon. Ayun na. Lamat lang, lamat. Sige na. Oo, talaga nga, tay. Kailangan mo na. Salamat lang, salamat. Pasalamat in taon kay importante kaayo ang nasa sulod sa kong pitaka. Pasensya na kayo ug sorry kaayo ha. Salamat lang po, Dani. Pasensya na Salamat. kayo sa kong istorya ha. Gani, ma'am. Ayaw pag daw ng tao, ma'am, ha? Isakit kayo mo mga istorya ba? Pareha sa tatao. Dapat mag-respeto ka. Dili jud ta ang ngayan husga sa atong isig katawo. Ang bantayan nato atong kaugalingon. Dili ta manghilabot sa kinabuhi sa ubang tawo. No matter how big your house, is how fancy your car, is your how much money set in your bank account will all bleed with and will eventually feed from this earth.